Uy, naunsa man ni? Tay, naunsa man na tay? Buslot lagi silupin, sir. Ha? Nabuslot ang silupin. Nabuslot ang silupin? Sus, Mariusip. Uy, naunsa man tao ni? Let's go. Pay isa ka kilo ran ni ba? Buslot pa dyan silupin. Naunsa man tao ni nga. Wala mo po ni gisapawan po diay imo nga silupin mo. Kalimot ko Mga pangayo. usip na. Kalimot ko pangayo ganiya sa tindira. Dapat ani tay imo ning gipadouble ba aron dili mausik ba siya nga ani. Uy, maupay isa ka kilo ra nga bugas nimo nya nangausik pa gyud. Magani mo sa una nila. Ini paigo na mo. Upat ka bata ba? Ay upat ka bukay mong anak. Upat ka bukang anak. Sus, Mariusip na unsa naman tao ni nga nagkalapok naman ni imong bugas tayo. Maura po ni income na ako sa kanang pagkuan. Paghakot na ko ng mga produkto ikan sa sulod ba? Ya, nausik pa gyud. Sus, luya ni mo uy no unsa man tao ni nga ilang grabe maupay maura ni imong bugas nga isa ka kilo nya nausik pa gyud. Luya na ni tuhan. Kapag ay ito on usik. Sus, yang nga na uy. Silupin ko do. Unsa may trabaho gid nimo tay? Akong trabaho gid sir, igura ko magkuan kanang hakot ko produkto ikan sa sulod, ipagawa sa kong karsada, mga lubi. Kung napoy mga kuan, gulay ako ipagawa sa karsada. Asa pa di ka uli ra karon? Lay pa kong ulian oy. Dito pa sa unahan gamay. Nausik pa gid imong bugas no, sayang nga sa bugas uy, mao pa isa ka kilo nausik pa gyud. Gani, sayang kayo. Nya imong asawa, asa imong asawa karon? Tuam po sa balay, nampoy gitrabaho ato. Sa may trabaho sa imong asawa? Ang bataw kay murang adto mo to kamutinhan karon siguro siya. Sayang sa bugas ng tatay. Uy, nangausik ba? Sige tay. Grabe. Ito na lang yung tabangan eh. Tagaan na ito kuhan, pamugas, baluoy kayo. Nang tawa mora na isa ka kilo niya, nangausik pa gyud. Gitay mahay mo ani sir. Ako na lang hinayag punit po. Pilian na ako bato. Sayang po kayo. Wala lain na ba nga ikapalit na ako. Sige tay. Ay na lang tiwasag punit tay. Tagaan na lang tika karon og kuan nimo pang palit og bugas kay ano sa man tawon na ay nga nagkalapok na man tawon ng bugas. Dira tayo. Palit na lang nigdugang og bugas tayo. Habang na lang ako ni para sa imuha tay. Kanay bahala na ni tay ha. Mura ni nga kumahatag sa imuha tayo kay nakita na ko sa imong sitwasyon karon tay baon imong bugas na nga usik baon nagkalapok na. Ay nagpunit ta tay kay hugaw na nang bugas nimo tay nagkalapok na tay. Dara tayo imuha na ning pantay kanang 3 mil tay. Ipalit na bugas tay. Sir, salamat yung kaya ni sir ba? Ako na kayo ni katabang sa akong pamilya. Wala na problema tay kay nakita na ko sa imuha nga naning kamot po ka nga para makapalit kag bugas para sa imong pamilya nya upat pa jud kabuk imong anak nya mura sa kakilo ni mga bugas na usik pa gyud. Akong usbon sir, salamat yung kaya sir ha. Sige wala problema na tay. Ikaw yung nakatabang sa akong pambakalisod. Sige wala na problema tay. Okay, pagkaon lang ni sa imong manok tay ug na kay manok dito ha. Ito na lang ni kuanon tay kay sayang pud ba bugas ba yan mahal ba kay kilo sa bugas karon tay. Busa na natin na tayo. Sir, sa imong tabang sir kay karon nagpait jud kurong panahon na ba? Kud Kabalo manggutay nga nagpahit jud mo karon kay labi na nga nasa bukid nga area lisod jud kaayo. Lisod king panginabuhi diri ang pangwarta diri sa bukid. Nya mao na lang ning isa ka kilo nimo nga bugas na usik pag yun. Kaya nga natay okay na siguro natay para ano na ako nilito sa abot sa balay. Di ano po na ako abot sa balay. Nya lapok man tay. Walang ni sa ibulad niya ito na tahok. Sige sige tay. Amping lang tay ha, inay lagpadagan tay kay salamat ni kayo sir sa imong tabang sir ha. wala na problema tay nga may na lang nakatabang pug ko bahala gamay. Kay boton naon kana nga gihatag na ko sa imo nga 3 mil dili mo kay ingon nga kuan boton naon bahala gamay tay. At least dako na lang nga tabang sa imong tay nga kapalit ka bugas dugang mo pa bugas sa imong pamilya nimo tay kay kasabot pag sa imong sitwasyon tay kay siyempre parehas man ta nga pobre. So mao ra gyud ako mahatag sa imong tay nga tabang tay. So amping tay hay nahinay lagpadagan tay. Sir, salamat kayo sir. Sige tay.
ka na humintan sir sa mga tabang sir. Nay lang. Luya, tawana eh. Lugi si tatay ba niya yung bugas o, ang tawa ang bugas niya. Ang usik. Nay lang padagan tayo. Ipalit ang bugas tay. Sir, salamat guys sir sa mga tabang sir. Sir. Walay sapayan tay. Luwi kay si tatay bo. Yung bugas o nang mausik, basayang tayo. Pero sige lang, ang importante nakatabang ta, bahala ginagmay. Sa tara kay pasi ta kay mga ligo ta karon ngadto pa ta dito sa kuno. Sa unahan kay may na lang ba nga. Ligo kay init kay panahon karon. Ah, mga ligo tag pulse.